Hi guys, good morning everyone. Once again, me and Cheribel. And today guys, narapog ko daari. Mamuso umi adto guys. Ngay puso adto isa ka buok. Among kwaon ijawat makalibre og sidan og panihapon. Na adtong kasagingan na nay puso diha adto amo nang kuhaan. Ag puso adto kana nada na. Madyo na laman libre og sidan panihapon. Nyata gato ka. Hagu padud. Na. Hapit na. Tuwa na. Kasidan jud panihapon. Pagbantay diha. Hagbas ah. Tambok na ng bunga ha. Kaya nakuhaan na magpuso. Pare di ay puti ni. Mau dapat ni? Anjak putih di ni pwede. Nah, kanira. Tak bulag sa yotis arong mudaghan. Charan di ana guys, ag puso. Ahon na ning panitan ron. Na isa ra ka buok. Nakuha na. Ayan guys, lilinisin na natin yung banana flower. Ganito lang yan guys. Pinutol ko na pala yung ano niya. Yung agidang tungo, wala nang giputol. Yan. Ganyanin lang yan. Gaganyanin lang yan. Hanggang sa ito na yun, ito na. Kinsay nakasuway og kaon og ani. This is our favorite guys. Alam niyo ba ito yata yung ginagawang asusina eh. Parang ito. Yung bang ginagamit sa ano? Sa ilalagay doon sa ano? Sa humba. Ito na ho. Isa pa. Parang ito yung asusina eh. Yan oh. Tama na to. Wow. Tatad na. Iwa ka naman. Tatad pa na.
Yapil pa rin. Masira po niya Videohan. Ay. Ala. Kilebo. 5 raman. Berato ra. So, dyan ni guys, very easy. Ganang. Kuan. Bakit pa na? Ito na. Ito na, oy. Kikik o koko. Kikik o koko. Pares. Yan na po guys, yung ano natin. Yung ubod natin. Ngayon, lilinisin naman natin yan. Kung paano linisin, tingnan lang natin. Ito, ganito lang yan guys, oh. Yan. Gaganyanin natin paglinis yung puso. Kasi, agidang mga tagok arong makuha. Mupilit na, nipilit na. Mupilit raman ang tagok ana. Ajuun dyan na nimo. Ang tawag ani sa ang mama is kilikiti. Kilikiti mong kuno ni. Pero may mami mag-utan ani sa una. That's why this is our favorite. Kani guys, bisag unsaan ni pagluto. Pwede ni sa gisadohon, sagulan og sardinas, pwede pag di sagulan og sardinas. Pwede pod og atsalon ra ni sidya. Yan. Ayan guys. Wala na tong ano. Kinuha ko na yung mga gikuha na nahuag mga tagok nga namilit. Diya kadugayan ingani hantod wa na mo pilit. Wa na mo pilit aning stick. Now, wa na ni pilit oh, wa na ni pilit. Meaning wa na dihag mga tagok na nga kuha na. Diya, this is ready to cook. Ready na ni si lutuon. Sagun sa imong gusto aning luto guys. Pwede daw ni si iyuan. Butang pod og lumpia, lami pag kuno ni puston og lumpia wrapper dayon iprito. Yan, pero ako hara ning gisadohon. Yan oh. Malinis na siya, wala na ning pilit. And this is done. Ayan na siya guys. Nilagyan ko ng kalabasa para dumami ng konti. Ayan na siya. Kakain na kami. Yun na lang po mga kaibigan. Sana'y nagustuhan nyo ang video na ito. At kung nagustuhan nyo, paki-thumbs up na lang. At kung may mag-comments din kayo sa baba. At salamat sa aking mga subscribers. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang po at pindutin yung bell button sa gilid. Maraming salamat po sa panunood.